Karong buntaga, mga magsugod ang atong series sa atong Liter uh, letter E, no? Engage in various ministries. This is a call for us to engage, no? But pasabot di ta mag-neutral kayo, neutral di man mudagan sa sakinan. kinangla naka-engage ta primera hangtod nga mo high gear ta og gitang galamiton diha sa buluhaton sa Ginoo. So ang atong mensahe karong buntaga, ang title ni ni Makaigsunan is Life's Calling and the Power of Purpose. O nagaampo ako nga uh, pinaagi ini i-guide kita sa Ginoo pag discovery kung unsa gyud ang tawag sa Ginoo alang kanato aron nga diha kita gamiton sa Ginoo. Mapasalamaton usab ako sa Ginoo tungod kay kining atong ministry through online. Dili kini nagabless sa mga kaanakan sa Ginoo nga membro sa pamilya sa Tagsi. But uh, I've heard feedbacks from pastors nga they are following us, no? O salamat kayo nga they affirm nga they are blessed by our ministry. So salamat o kinsa paman sa mga kanakan sa Dios, mga alagad sa Dios nga maabot ni ining aminsahi ang akong pagampo nga siya ang magagamit niini to encourage us and to lead us din asa kita gayon mahimong epektibo nga galamiton sa Ginoo. Kung doon na mo yung mga Biblia, please open your Bibles to the book of Romans, chapter 15. Ang atong pamalandungan, mga kaigsunan, magasugod sa versikulo 14, ngadto sa 33. Pero pipila lang ka mga bersikulo ang atong uh, pagalan taon uh, sa atong pagpamalandong ni ini. Magaampo na kita. Dalaygon nga Dios, salamat Ginoo sa kinabuhi nga among ma-enjoy nga gasa gikan kanimo sa kusog Ginoo. Aron kami makaduol diha sa imong presensya. Salamat o Dios nga ikaw uban kanamo karon not just Lord to receive sa among mga pagampo sa among mga pagdaig pagpasalamat apaniya sabi ka Ginoo aron tagbuon ang among espirituhanon nga mga panginahanglanon Lord I pray in the name of Jesus speak to us O Lord through your word using your servant O Lord ang imong pulong Ginoo dili kini makawang apan moabot kini sa kasingkasing kasing sa imong mga anak o mao kini ang magadasig, magagiya sa imong makatawhan aron nga among masunod ang imong tawag o katuyuan sa among mga kinabuhi. Salamat kayo Dios kay kining tanan among gitugyan kanimo ang among mga kinabuhi o ang panahon sa pagpamalandon sa imong pulong in Jesus name. Amen and amen. Makaigsunan kong atong basahon ang libro sa Roma, no? ang kinatibukan na libro sa Roma do na kini uh, this is sa is ka mga kung imong basahon kini ang unang unsi the first 11 chapters of the book of Romans nagahisgot kini mahitungod sa gibuhat sa Dios sa pag-provide kanato sa kaluwasan Isgutan din hi, nga kita makasasala na ilalom kita sa gahom sa sala onya pinagi sa atong pagtuo kang Kristo kita na kabaton o kaluwasan. Ang remaining five chapters, beginning chapter 12 to chapter 15, nagahisgot kini sa atong response kung unsao nato pagkinabuhi, ingon nga mga linuwas sa Dios gagikasahan sa kaluwasan, gagikan sa Dios Ang ubang mga relihiyon kani mga non-Christian religions, nagtudlo sila, nga kung kita mo sunod sa Dios dawaton kita sa Dios kung kita mo himo og maayo dawaton kita sa Dios apan lahi ang gitudlo sa Bibliya gidawat na daan sa Dios pinaagi sa iyang grasya ug tungod niini musunod musunod kita sa iyang plano ug sa iyang kabubuton imean ba nakuha ninyo gidawat na ta makasasala ta, gibago ta sa ginoo, gihugasan ta sa iyang dugo, o tungod kay kita na nakadawat man sa gasa sa kaluwasan, kinanglan nga musunod kita kaniya. Kaya nga man, tungod kay kining Dios nga nagluwas ka na ito, naghatag ka na to, kinabuhi, doon na siya'y matahom nga plano sa atong mga kinabuhi. Ihatang gibutang din sa kalibutan nga puno sa sala, gigamhan sa sala. Kay doon kay misyon nahimoon ni ining kalibutana dili lang ni by chance nga niya ka ni ining kalibutana Dagang mga tao, ang ilang fokus ni ining kinabuhiya is to make money Kanyang nagtuo sila nga pinaagi sa kwarta pinaagi sa dungog mahimo silang fulfilled ang ilang kinabuhi satisfied ang ilang kinabuhi but no dili na tinuod Dili tinuod nga pinaagi sa imong kwarta, pinaagi sa imong mga bahandi nining kalibutana, mahimo kang satisfied sa imong kinabuhi. Matud pa ni Jim Carrey, kaila ba mo niya ani? Saka well-known comedian, patay naman ni si Jim Carrey karon. Ingon niya, I think everybody should get rich and famous and do everything they ever dreamed of so they can see that it's not the answer. <laughs> Kining tawana, grabe kayo sa lapi, bahandi inining kalibutan na miabot sa punto na karealize siya. Ingon niya, I, I wish, no? Na ang tanan, mga tao, madato o mahimo ang tanan nilang damgo sa kinabuhi, aron ma-realize nila na dili, diay ni mo itubag dili ni mo ito bag sa katagbawan nga atong gipangita niining ining Dinhi sa Roma kapitulo 15 mga kaigsunan, dinhi gipadayag ni Apostol Pablo ang uh, paunsa sa unsang paagi nga kita magkinabuhi sa katuyuan sa Dios in response to the gospel. Kay kining tanan nagsugod kini sa atong response sa ebanghelyo. Sa diyang nadawat ni mo ang imong ang Ibanghilyo sa Dios, ang kaluwasan kang Kristo, nagsugod ang matahom nga plano sa ginoo sa imong kinabuhi. Dinhi makaigsunan iyang gidefine ang iyang personal nga calling. O iyang gipakita kanato o kung po nato nga madiskubrihan ang atong tawag o katuyuan sa atong kinabuhi samtang niya kita niining kalibutanan. Mga ang tawag ni Apostol Pablo, ang katuyuan sa Diyos ay ang kinabuhi, lahi ra kanato. Lahi ra kay kanato. Ang iyahang tawag o ang katuyuan sa Ginoo kaniya mao ang pagwali ni Kristo ngadto sa mga lugar nga wala pa siya madunggi. Mao na ang iyahang purpose o calling sa iyang kinabuhi. Kining assignment to preach Christ where he is not known was not the same assignment given to everyone in the early church. Managlahi ang ilang tawag. Like for example, si Apostol Pedro. Matod pa ni Apostol Pablo sa Galacia Kapitulo 2, versikulo 7. Nga si Apostol Pedro, gitawag sa Dios aron sa pagministeryo sa mga Hudiyo. Nagpabilin siya sa Jerusalem. Kay tuwa dito ang mga Hudiyo, kay dito siya gitawag aron nga mag-serve sa Ginoo. Si Apolos. Matod pa ni Apostol Pablo iya kining gisgutan sa 1 Corinthians. Nagpabilin siya sa mga lugar nga diin gipundar ni Apostol Pablo. In other words, ang tawag ni Apolos mao ang pag-follow up sa mga magtutuo nga midawat na sa Ginoo. Doon na sa igasa sa pastoral. Whereas si Apostol Pablo ang iyahagyod mao ang pag-open sa ministry sa mga tao nga wala pa makadungog kang Ginoong Kristo. Si Apostol Pablo nag nagsulti sa iyahang mga gisulatan nga mundang na mo sa inyong trabaho aron mo kuyog mo nako pagwali wala niya ingna ang iyahang mga uh, mga gisulatan mga kaigsoonan. Alang kaniya preaching in places where his name was not known. Christ's name was not known. Was his personal purpose. Iahani eh, nga katuyuan sa iyang kinabuhi. O gini, eh, sa versikulo 22, mga Mo Mauni eh, ang iyahang uh, ang iyahang gisulti ngadto sa mga taga-Roma. Mone, nga alang kang Apostol Pablo makaigsonan ang pagsabot sa tawag og sa katuyuan sa Ginoo sa iyang kinabuhi nahimo kining giya kaniya paghimo og mga desisyon, mga wise decision sa iyang kinabuhi. I mingon mean siya this is why I have been prevented many times from coming to you. Tungkol kaysa makadaghan ngayon gayon, gusto si Apostol Pablo nga muadto sa Roma. Naglong siya nga makadto sa Roma. Pero ingon niya, tungod sa akong tawag, wala ko makanha diha kaninyo. Kay kinahanglan nga akong sundon ang tawag sa Ginoo alang sa akong kinabuhi. Paul had the confidence to say no to some opportunities because he was clear diin siya gitawag sa Ginoo. Mga kaigsunan, ang kamatuuran din hi, mao nga a clear sense of calling and purpose will help us make wise decision. A clear sense of calling and purpose will help us make wise decision. Kanang wala tay saktong definition sa atong tawag o sa katuyuan sa atong kinabuhi, sa matag oportunidad nga moabot na to hala grab na to sa so, daghan kay itang mga panahon daghan mga effort nga nasayang tungod kay naata sa eksperimento sa atong kinabuhi unsa ba gyud trabaho abi sig okay ni sa kuha Uy, pila lang ka bulan miundang undang ngita na pagla trabaho kay ngan man wala siya klaro nga direksyon basis sa iyahang katuyuan sa iyang kinabuhi. I want to emphasize this. Pinagi sa usa ka istorya mga kaigsunan. Doon ay uh, old story. May tungod sa usa ka tao. Kini ang iyang trabaho mga kaigsunan, mao ang pagiging lighthouse keeper. Ang iyang trabaho, mao nga, kanunay niyang sindihan kanang lighthouse. Kaya kini dahi dahimutang sa usa ka coastline nga batuon. No? Medyo na punta siya. Kung may ingot nagpunta ka na medyo nag utrod siya, niya batuon. Butangan ni Lighthouse, aron nga ang mga barko, makahibalo sila ng nai Lighthouse o ilan ng likayan, dili sila mubangga diya sa kabatuan. Ang iyang trabaho mo nga pasigaon yan ni. Eh. bulan tagaan siya og supply sa oil, aron nga matagabiig yun, musigag yun ni siya. Kaya e mauna ang iyang trabaho. Pero sa kahigayon na anak, dunay inahan. May anto dito siya, ingon siya nga, Brad, Luoy kayo ako mga anak, ipang tugnaw na. Pwede ko mangayo ni mo og oil. Gamay lang para lang masustain nga dili yung tugnawon ang akong mga anak. So, kinahanglan nun man, gitagaan niya. Taod-taod, pilakadlaw, doon na na po yung saka amahan, mingon. Wala na ko'y i-sindi eh, sa akong, wala din na siga among suga. Eh, remote man itong area. Pwede ba mangayo ko og oil ni mo, gas ni mo? yun iya, sige. Yung, yung diha na po isahin. yung isa, nga, pwede ba ako tagaan yung mag oil kay kining ligid sa akong kariton ba? Mura og wagul na, kinanglan og lubricant. So iya pong kitagaan. No? Namatik no, niya sa katapusan sa bulan, uy, gamay naman ang iyahang oil. Hangtot o sa kagabi niya na, wa na mo ning iyahang lighthouse. Kaya nga naman, na siya og oil. Doon mga investigador, nga to kaniya, o niya, gipangutana siya, og naibalaan niya. Kay matod niya, nagalibay alibay sa ingon niya, naluoy manggugko sa mga tao nga nagkinaanglan. Luoy ang ilang pamilya. Munang ako silang kitagaan. Munya giingnan siya sa otoridad. Muni giingon sa otoridad kaniya. Gitagaan kag oil sa usalang katuyo. Usalang ka-purpose, man. Aron nga kanunay magsiganang maong lighthouse kay tungod sa iyahang gihimo makaeksona nung Senetabo. Niyan ang gabiho nga wa musiga kining lighthouse. Daghang mga barko ang nabunggo o daghang mga kinabuhi ang nakalas. Tungod sa iyahang kapabayaan. Kay wala siya musunod ni anang usalang kapurpos sa iyahang kinabuhi nganong naa siya diha, ni anang lugaraha. aron nga sa kanunay pasigao niya kini aron nga ang mga mo travel nga mga barko mahimong safe sila sa ilahang pagbiyahe mahimong kining istorya makaigsunan imaginary kini no apa nang moral ang pagtulunan nga makutlo nato nining maong istorya mao kini nga dili ta makalipay sa tanang mga tao. we cannot please everyone we cannot say yes to every request sa himong god nang gusto ta mo lipay sa tanang mga tao nang request atong sundon we cannot meet every need we cannot satisfy every demand we cannot give to every cause dili nato na mahimo unsa may angay mahimo nato angay ang natong on, we must do what we must do is to focus on our calling and purpose in life kay mao ang disinyo sa Ginoo mo na ang plano sa Ginoo sa iyahang pagluwas sa imong kinabuhi. Ang question karon, are you living in line with your calling and purpose? Kumusta imong kinabuhi karon? Nagkinabuhi ba ka sa imong tawag o sa katuyuan sa imong kinabuhi? Ang pangutana, how can you find your calling and purpose in life? ning kabuntagon atong lantawon ng kinabuhi ni Apostol Pablo. Giunsa niya pagsabot ang iyahang tawag o katuyuan sa iyang kinabuhi o unsaon po nato nga ma-define nato ang atong calling o ang katuyuan o ato kining ikinabuhi samtang kita ni apa ni ining kalibutan. Dunay duha kabutang mga kaigsoonan nga angay natong hinumduman kanunay sa pagsabot na to, sa pag-define na to, sa atong tawag o katuyuan sa atong kinabuhi. Una, kini okay Nga ang atong calling and purpose in life must be in line with God's agenda in the world. Kanang imong pagkinabuhi ni kalibutan Kalibutana should be in line with God's agenda in the world. Notice, mga kaigsunan, din hi sa gisulat ni Apostol Pablo sa verse 20. Romans, we are following Romans chapter fifteen. Unsay ni Apostle Pablo my ambition has always been to preach the good news where the name of Christ has never been heard. Rather than where church has already been started by someone else. dili siya muanto sa naanay simbahan, kundi dili yung mga lugar na wala panawali si Ginong Sokris. Kristo. mao ginangihang kuling. Then, pagkahumaniana in verse 21, mga kaigsunan, iya dayong gimensyon ang pulong sa ginoo. No? Nga mao'y iyang gibasihan ni ining iyahang calling and purpose in life. Ingun niya, I have been following the plan spoken of in the scriptures where it says, Those who have never heard told about him will see, and those who have never heard of him will understand. Abi ninyo kining versikulo 21b, iyan ang gikutlo gikan sa libro sa Isaiah chapter 52 verse 15. Ngang iyang tawag gibasi niya sa pulong sa Ginoo, dili ni iyang hang tumutumo lang sa iyang kaugalingon. Ang pangutana, nakapangutana na baka sa imong kaugalingon, nga kanang imong tumong sa imong kinabuhi, in line ka na sa plano sa Dios nga iyang gipadayag sa iyang pulong. Kung mangutana ka karon sa mga tao, unsa may imuhang goals sa kinabuhi. Unsa may gusto nimo mahitabo sa imong kinabuhi? Kadaghanan madungog nimo, I want to become a great a great physician, gusto ko mahimong great businessman, gusto ko mahimong great politician, gusto ko mahimong great unsa man nga great nga gusto nato. Pero kung imong pangutan on sila, unsa may kalabutan ni anang imong tumong sa kinabuhi sa agenda sa plano sa Ginoo ni ining kalibutan na daghan kanilang ang dili makatubak kana bang imong negosyo in line ba na sa plano sa Ginoo kana bang imong profesyon karon in line ba na sa plano sa Ginoo mga kaigsuonan ang Dios nato he is actively accomplishing his plan in this world And this is clearly revealed in the scripture. O ang atong pag-understand sa atong calling o sa tumong sa atong kinabuhi, kinahanglan nga magsugod diha kaniya o sa iyang plano. Dili nga ang Dios mao'y author sa istorya sa atong kinabuhi, siya mao'y direktor sa atong kinabuhi, unya maghimo-himo tagkaugalingong episode nato sa istorya. That should not be. That's why ang atong kinabuhi usahay puno sa trouble. Kaya nga man, wala kininaka-align sa agenda, sa programa sa Dios na iyang ginahimo ni ining kalibutan na mga kaigsunan. Sakto si Rick Warren sa iyang observation. ingon niya, the problem why many people are puzzled about their search for the purpose of life is because they begin in the wrong question or in the wrong starting point. Kay daghan ka na to, mga sa dihang nag-search ta sa life purpose nato magsugod man ta sa atong kaugalingon. Ang atong pangutana, what do I want to be? What would be my goals, my dreams, my ambitions? Unsa may akong ideal wife? Unsa may akong ideal husband? Unsa may akong ideal profession? Unsa may akong ideal ministry? Muna yung mga pangutana nato magsugod ta sa atong kagalingon mo na ingon si Rikwarin, diha ta ni si Piat. tungod kay mali ang atong starting point. Unya, miingon siya, focusing on ourselves will never reveal our life's purpose and calling. Ang iyang admonition mao nga, we should begin with God, our Creator. We need to look at the owner's manual, ang sa ng owner's manual, the Bible, kaya di niya gisulat sa ginoo, kung unsay imong katuyuan, kanabitan mo palit kag appliances, na mag advice before you use that, that appliance, kinanglan basaho ni mo ang manual, kay mauna ang paagi sa pag-operate, arundi na dali madaot. Sa so, hindi magunta mo basa sa manual, Muna ako sa isip yata, naghan tag-trouble sa atong kinabuhi. Kaya nganuman, wala ka mo subay sa manual na niya na gihimo na sa ginoo. If we see the bigger picture, mga kaigsoonan, tanan ng nga mga kasinatian na ka-align sa bigger story nga gihimo sa ginoo sa atong kinabuhi bisan pa og moabot man ang mga panahon nga ang atong kinabuhi puno og mga kalisdanan. kay wa ko magsulti nga kung ikaw mosunod sa plano og tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi wala na kay problema that's not true Apan sultian ko ikaw igsoon nga ang tanan imong problema ang makalisdanan nga itugot sa imong sa Ginoo sa imong kinabuhi kabahin kana sa kinatibuk-an nga istorya o kanang imong istorya punay mo paligon sa imong pagtuo munay mo panalangin sa uban labaw sa tanan munay maghatag o kahimayaan sa Dios because that is part of the grander story that God is writing about your life unsay gingon sa salmista Muna yung gingon sa so Psalm 139. Ingon niya, You saw me before I was born. Wa pa ka nakita na tas ginoo. Gihulagway nas ginoo atong kinabuhi. Ingon niya, Every day of my life was recorded in the book. Every moment was laid out before a single day had passed. Kumana ang istorya sa imong kinabuhi. Manausahin na ay mga Kristohanon nga himalat sa inyo na ako, so kung doon na pa'y plano ang ginoo sa inyong kinabuhi, di ka mamatay. Kaya wak pa mahuman ang istorya sa inyong kinabuhi. May mong kama pala. Pero kung mauna ni ang period sa inyong kinabuhi, bisag kung saan na ito, patambal ni mo. Kaya diha na, nahumana ang istorya sa ginuo sa inyong kinabuhi. Kano man, everything is recorded. O ka imong istorya sa imong kinabuhi should be part of the bigger story nga gidesinyo sa ginoo alang sa iyang plano sa imong kinabuhi. Muni ang pagtanaw ni Apostol Pablo sa iyang kinabuhi. Naglong siya nga moabot siya sa Roma, pero nasayod siya. Nga dito sa Roma, dakpon siya. Dito sa Roma, prisohon siya. Dito sa Roma, putlan siya ang ulo. Pero alang kang Apostol Pablo di iksapayan kung kini kinikabahin man sa istorya ng gidesinyo sa ginoo sa akong kinabuhi, what is important is I am following my life's calling and purpose in line with God's agenda. Og ang tanan nga mga kasinatian ako dili masayang because this will end in victory. Walay istorya sa kinabuhi sa anak sa Dios nga ang katapusan kapildian. Puro Diyod kadaogan. Tanawang kinabuhi ni Hope siguro ina ko wa nay laing wa nay makalabaw pa sa kalisdanan sa kagulanan sa kapaitan nga gigyan ni Hob namatay ang tanan niya mga anak nawala ang tanan niya ang kabtangan nabili niya asawa na lang asawa nga palaaway siguro si Hob pa ginuo kanin na lang tay mo gikuha <laughs> di ko asawa pero mao may nabilin pero kung imong lantawon in the end ang istorya sa kinabuhi ni Hob kadaogan nga no man mo ato historia nga di sa ginoo alang niya ang iya mga kapaitan kabahin sa disinyo sa ginoo sa iyang kinabuhi mga pagkusunan ang hagit nga gusto iya sa ginoo kanato karon mao nga when we define our calling and purpose kinahanglan nga in line kini sa agenda sa ginoo part kini sa kinatibuk ang istorya nga gisulat sa Ginoo mahitungod sa imong kinabuhi. Usa sa maayo ko nung mga butang nining atong mga young generations, no? Kinsa may mga young dire. Mga young people, mga young professional. maonga they are being idealistic and they're being cost-driven generation. Mao ni generally daw ang atong mga batan-on karon. Doon na sila'y pangandoy nga ma-eradicate, mawala ning kapubrihon. Doon na sila pangandoy nga ma-promote ang social justice. Muna kini mga young people na to, mga idealistic, muskwilag mga UP, dali rang ma-NPA. Kaya naman, idealistic kayo sila. No? Istoryahan lang sila nga dito, lugar lugaraha, gidaog-daog ang mga kabus. Amubiya na sila sa ilahang mga pag kay gusto na nila nga uh, undangon ang mga pagdaog-daog. Gusto na to, mawala ang global warming. Gusto na maluwas ning atong Mother Earth sa mga kadaot ni ini o daghan pang mga advocacies na gusto sa atong mga pamatanon. Apan, this is what I would like to say to you. Mga maayo mani ng mga tumong, mga young people, mga kaigsunan. And I commend you for that. Apan, mga kaigsunan, ingon ng mga kristuhanon, mga anak sa Dios nga nagatuo sa pulong sa Ginoo, there is one cause that is much worth advocating. Unsa man ni? Nga nagtuo ko nga mao ni mahimong pundasyon sa atong pagdefine sa atong calling og sa purpose sa atong kinabuhi. Mao kini ang kaluwasan sa mga tao nga wala pa diha kang Kristo. Mao ni ang pundasyon sa tawag ni Apostol Pablo gusto nako na ning gisulti ni John Piper. Ingon niya, relieving any type of suffering is a good and worthy goal. But the worst kind of suffering, the kind that deserves our most earnest attention, is eternal suffering. Matod pa niya, suffering in this world is terrible but limited. Suffering in the next world is terrible and eternal concern man ka sa suffering sa mga tao ni ining kalibutana, that's good. Pero mas concern ka sa mahimong suffering nila humani ining kinabuhiya because that suffering in eternal hell will be forever. Huwag mauna, dapat nakabasi din ha ang atong pagkatinawag o ang atong katuyuan sa atong kinabuhi. Muna ni Apostle Pablo. Because that is part of the bigger agenda of God in this world. Iyang ipadala ang iyang bugtong anak si Ginoong sa Kristo. Arun nga luwason ang mga katauhan na nahimong gigamhan sa sala and you are part of that, mga kaiksoonan. When you define your life's calling and purpose, kinangla nakabasi din ha. If you are a businessman, nag-entertain mga tao, how is your business? declaring Christ. Di mang kakinanglan siguro musulti, sulti nila, no? Di pariha tong sa kabarbiro nga grabe yun ang iyang pasyon sa dihang na train siya sa ii. Unya kay ang ii magsugod man, igsoon ka niyan to. Igsoon kung mamatay ka, nakasiguro baka ka nga makasulod ka sa langit. Unya iya mang gibalbasan ang iyang, iya iyang customer. Sige, sagbal basing, soon, kung mamatay ka karon, ready na ba ka nga musulod sa langit? Parting kuyawa sa iyahang customer kay hait ko kay itong labaha. Pero yung tuyo, mo witness man. Bisag dili na kamusulti ang imong kinabuhi. Kung magkinabuhi ka, alang sa ginoo, minsahi na na. Nga mo kanila. Labaw na! Nga muingon kang ang Diyos maayo, na higugma kanimo doon na siya matahong nga plano sa imong kinabuhi ug makita pa gyud nila na ang mensahe sa imong kinabuhi the more na sila madala sa tilan sa Ginoo makaigsoonan your life's calling and purpose kinahanglan naka-inline kini sa agenda sa Ginoo sa imong kinabuhi if you're working in a company you are God's ambassador in that company aron nga mapadayag ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa imong kinabuhi dili unta nang ang mga tao dugay na kadiha wa makailas Ginoo I had a talk with Dr. Merpori amigo nako na ko, gikuha nas Ginoo ingon niya dugay dugay siyang nagtrabaho sa usa company for how many years hangtod nga nakaila siya sa Ginoo ug sadiyang nakaila na siya sa Ginoo dito pa siya nakahibalo iya ang iya manager Kristohanon Ingon niya, wala mangin si manager, nga Kristohanon siya. Wala mang puko kamatikod, nga Kristohanon ni siya. Kaya nga naman, wala mahimong, mawala, ma-define ang iyang kinabuhi kung diin siya gibutang sa ginoo. Ikaduha, mga kaigsuunan, ang atong calling, purpose sa atong kinabuhi, ma-accomplish kini, pinagilamang lamang sa empowerment sa balaang Espiritu Santo pinaagi sa empowerment sa balaang Espiritu Santo. After considering God's main agenda for the world, no, si Apostle Pablo iyang gila ang role sa balaang Espiritu Santo alang sa katumanan sa iyahang purpose and calling. Dinhi, mga kaigsunan, sa verse 19 and 20, giproklama ni Apostol Pablo ang Ibanghilyo pinaagi sa gahom sa balaang Espiritu Santo. Muna nga, dili tangay mahadlok. No? Sa dihang kaya kay nga naman, igura man ta, Ang balaang Espiritu Santo ramay mo convict sa tao, kay iyahaman ng trabaho, di man tama ka makapausab sa kinabuhi sa tao, apan ang balangi Espiritu Santo maoy maga lihok sa dihang atong ideklara ang kaluwasan pinagi kang sa Kristo. Ang iyang proclamation mga kaigsunan matod niya inubanan kini sa signs and wonders by the Holy Spirit. Nagpakita og mga milagro ang balang Espiritu Santo sa dihang naghimo siya og ministeryo. Mo na ang trabaho sa barangay Espiritu Santo. O giniusap usab makaigsuna notice how he recognizes his specific gift in building God's kingdom. Ingonyaha he is not building on someone else's foundation. Meaning ang spiritual gift ni Apostol Pablo mao ang pagiging apostle, pagiging missionary, pagiging church planter, mao na ang iyahang gasa dili siya pastoral ang iyang gasa. O ang balang Espiritu Santo mo ay nagahatag ni ini kanato mga kaigsunan. Mo nga dili ta mo serve sa, sa Ginoo without using the God-given gift. Mo nga uh, we encourage you katong wala pa maka undergo o Uh, assessment, spiritual gift assessment, no? Do na patay daghang mga assessment nga pagahimoon karong sunod domingo sa alas do sa hapon do na tay consultation about spiritual gifts. Kung interesado mo balik mo. Kaya atong isgutan din hi eh, kung unsaon ninyo pagkahibalo ug unsaon ninyo paggamit ang gasa nga gihatag sa Ginoo kay importante kini. Kaya ang atong pagpangalagad sa Ginoo wala kinibili kung dili pinagi sa gahom sa balaang Espiritu Santo using his God-given gift. Nanhi kanato. Mahimo igsuon nga ikaw sama kang San Pablo nga gihatagan niya gasa sa pagwali kang Ginoong Kristo sa mga tao nga wala pa makadungog kaniya. Ang uban kanato mahimong gitawag aron nga mo follow up i-build up katong mga nagadawat na sa Ginoo, i-disciple sila aron sila mutubo diha sa ilang Kristohanong kinabuhi. Ang uban kanato siguro gihatagan o abilidad sa Ginoo aron nga atong iministeryo katong mga tao nga gawa sa atong simbahan o mahimong sulod sa simbahan o tagbuo ng ilahang mga panginahanglan ilabi sa mga less fortunate nato ng mga katawhan sa obas doon ay gasa sa paghatag, sa pag-encourage. Sa mabas doon ay gasa sa pagtuo, sa pagampo. Doon ay gasa sa supernatural gifts of insight. Kining kitawag natong discernment. Na atong ihatag na warning sa uban. Doon ay mga tao nga doon ay gasa, anak. Nga sila, nga ingnon ka, warningan ka, brad, undangan na imong gimo kay doon ay delikado na sangputanan, anak lead sila sa Ginoo sa balang Espiritu Santo to do that. Apan dunay warning alang kanato mga kaigsuonan. Having the spiritual gift doesn't release us from responsibilities. So bot pasabot nako. Na Dili na bot pasabot nga kung ikaw dunay gasa sa paghatag, igo na lang kamuhatag. Dili kamu participate sa ubang mga buluhaton. No, ang imong gasa mao na ang imong specialization mao na ang assignment gihatag sa Ginoo kanimo that's a special way that God want to use you nga diha ka effective pero it doesn't mean nga dili na ka mo appeal mo involve sa ubang mga buluhaton like for example dunay mga doktor nga ang ilahang specialization is being a surgeon mo -opera. Di pasabot nga, ug modul kanila, moingon siya, ay di ko kabalo mo prescribe, di mong tambal sa ubo, kay ti ko ragyo ko. No, tanan na. Nahibaluan nila. Pero ang ilang specialization na ah, sa unsaman ang ilang gihimuan o extra nga study. aron dito sila mag-focus. Pero it doesn't mean that they are not involved sa ubang mga medical treatment nga gikinahanglan sa tao. I hope klaro ni kanato klaro ni kanato nga tananta involved sa buluhaton sa Ginoo but there is that specialization nga diin gamiton ka sa Ginoo kay kung asa ka gifted didto ka effective asa ka gifted dito ka malipayon nga mag sa Ginoo mo na ang timailhan nga mo na ang gasang gihatag sa Ginoo kanimo makaigsunan part sa process nga ngay natong reflect unsao natong pag-start sa pagdiskobre sa atong calling and purpose kini nga mga pangutana importante ni nga sa kanunay ipangutana nato sa atong kaugalingon una is what is burning inside of you unsa nagdilaab diha sa imong kasing-kasing sa imong kinabuhi kada bang do na kay pasyon? nga do na kay gibug-aton sa kanunay ni anak mahimong ang kaluwasan sa mga wala pa diya ka Kristo, mahimong katong mga nagkinahanglan, maluoy kanila. Doon na kay passion. Kaya nga naman dito kagamiton sa ginoo ni Ana. What is unique about you? Unsa may imuhang relational style? Unsa may type sa imong personality? Kaya nga naman gidisinyo ka sa ginoo kay diha kanya gamiton? Kung ikaw o sa katao, nga very, uh, very, Uh, Tabagna to kana bang sangguin kana bitong uh, malipayon kayo ayo mga tao diha po gagamiton sa Ginoo no? mo nang amon encourage ka if you love to meet people new faces of people mahimong diha ka sa asiring kay ka sa Ginoo para diha kadiha kaniya gamiton what are the the influences of significant people in your life sa may mga influensya sa mga tao nga gilook up nimo like for example ako makaigsoonan usa uh, sa akong mga influencers mao ang akong angkel nga pastor og na influence ko niya diha sa pagtuo pag mo na iyahang gi-influence nako og diha pod ko nakita nako na nga magamit nako na sa pag-alagad sa Ginoo what are your significant life experiences unsa may imong mga kasinatian nga pinaagi niya na the build up ka sa imong pagtuo kay nga man diha pug kagamiton sa uban to encourage them sa ilahang pagpangalagad sa Ginoo what can you do very well in the ministry without much effort kay din hi ka gifted kay mga tao nga kay kita siguro pa palidon din hi og kanta siguro mga isa ka bulan siguro ta mag practice no pero si Karel, agahapon rin na nag-practice. Kaya naman, diha po ang iyahang gasa. Diha ang iyahang gihatag sa ginoon saon siya paggamit. What are you, what are you good at, no? In terms of talents and skills. Kung doon na kay talent sa sports, di kagamitot sa sa na atay mga himahimong sports ministry aron ang mga tao, ma-reach out nanto pinagi sa sports, kung duna kay uh, talento, skill sa pagpamanday, sa welding, di hapo ka sa Ginoo, gikinahanglan ka sa atong simbahan. Gi tagaan ka og skill sa pagluto, uy, daghang kay mga opportunities nga makaluto ka para sa buluhaton sa Ginoo, no? Unsa man ang imong talento sa skills dili na masayang kay mauna ang disinyo sa Ginoo kanimo unsaon kaniya magamit so that you will be engaged in the ministry. But tinumduman na ito. Nga kinintanan mga kini mga gasa na You are supposed to interpret our gifts in the lights of the bigger picture of God's purpose stated in His Word. On sa maning purpose sa ginoo, to get the gospel to the ends of the earth. Ayaw, Giyod, wadaan na sa imong nahuna. Ang katuyuan nga giluwas ka sa Ginoo nang kinabuhi kanining kalibutana para gyud sa misyon sa Ginoo nining kalibutana. The church has one mission stated in God's word. Ug ang gisulti ni Apostol Pablo unsa ni nga mission that those who have never been told will see him and those who have never heard will understand. Makakita sila sa himaya sa Dios makasabot sila sa plano sa Ginoo sa ilang kinabuhi maugid na ang katuyuan sa Ginoo nganong iya kang giluwas and you will be effective when you function your calling according sa empowerment sa balaang Espiritu Santo makaigsonan kung magisgot ta great commission do na lang daw tulo na mahimong response nato we have to go we have to send or disobey Muato ta, like for example, muato tas duhali, no? Kinsa may mugo. Pero dili man tatanan mo ang uban mo sen, meaning mag mo support, muna ilang role. Pero I hope lay disobey. <laughs> walay disobey. Do nothing. Di gani mo tananta di gani o ang tanan nato, whether you go, you send, all of us have the same equal of commitment kay ang atong tumong nga mapaabot ang kaluwasan ngadto sa mga nga wala pa makaila kaniya o makasabot sila sa plano nga gidisenyo sa Ginoo sa sa ilahang mga kinabuhi kung imong padayonon pagbasa kining uh, bersikulo 25 ngadto sa Bainti City, mga kaigsuonan dinhi naghisgot si apostol Pablo nga mo gather siya og offering aron nga iya magamit sa pagmantala sa ebanghelyo kabahin gyud ang support nato na diha sa buluhaton kabahin ang atong support to end this message makaigsonan kay e, balo ba mo kung sa ni nasa picture na ba mo yung idea kung saan ni mo junkyard no junk shop tawag nato junk shop Dunay gimension ang usa ka author nga dunay tao nga si Billy Taylor nga gitawag siya og junkyard specialist ang iyang ginahimo mao nga mao siya sa junkyard junk shop unya mangita siya og mga butang dito nga diskona na mga junk na no nga alang sa pananaw sa mga tao, wa nay bili Ilabay na unya ayang himuon nga iyahan ng paliton dito, o unya iyahan ng idisinyo, disin, mahimo ng unique nga butang, o iyang ibaligya, o mahal kay nga presyo. Mga sunan, ang atong kinabuhi sa Maniana, we are junk because of sin. Apa ng Diyos, tungod sa iyang gugma, iyatang Iya iyatang Kulma, sumala sa iyang plano. Ugiyat ang gidisinyo na himong bililhon ang atong mga kinabuhi. Na pinaginiini, matuman ang iyang plano o tawag sa atong mga kinabuhi. Ayaw kalimot. Nang imong tawag, wag ang katuyuan sa imong kinabuhi. Connection kini sa Dios nga nagluwas nimo, ni nagbago sa imong kinabuhi, ang nag-design sa istorya sa imong kinabuhi. Ayaw gawas niini, ini. Ayaw paghimo og imong kaugalingon ng nga istorya. Kay nganu man dili gyud magmalampuso ng imong kinabuhi. Samtang naa ka naga serve sa Ginoo doing your calling and purpose sa imong kinabuhi. Ayaw kalimot. You will only be effective kung ma-accomplish lang nimo kining tawag sa Ginoo pinaagi sa gahom sa balaang Espiritu Santo. Tungod kay siya, mo mo, naghatag ni mo, o gasa, siya mo mo, empower ka ni mo, ang imong kinabuhi mo, resulta ni, o milagro, alang sa ubang mga tao. God will do something great through your life. Sa so really, dili, aron nga ikaw mahimong inila, mahimong sikat, aron mahimong sikat ang ginoo sa imong kinabuhi. To make him famous, in your life so that people will be attracted to Christ through your life. That is your calling. That is your purpose. Let's pray. Lord, salamat kay Ginoo sa imong mga pulong na among napatalinghogan karon. nagampo ako Ginoo nga imo ning silyuhan sa kasingkasing -kasing, sa imong mga kaanakan. Nga magkinabuhi kami Ginoo subay sa imong pagtawag ka namo o sa katuyuan na imo kaming gibutang nining kalibutan nga puno sa sala. Aron kami ginoo, mahimong instrumento nimo sa pagpadayag sa imong himaya o kaluwasan sa mga katauhan nga wala pa diha kanimo. Tabangi kami ginoo nga magkinabuhi ilalom sa imong kabubuton so that we will be empowered by the holy spirit and become effective as we accomplish O god sa imong tawag ug sa imong katuyuan sa among kinabuhi salamat O dios kay kini among giampo in jesus mighty name we pray amen amen maayong buntag kanatong tanan Diyos dios padayon maka panalangin kanato